one time sa Paris Press pa ko sa Marigondon, itong panahon na ang Mactan Doctors under pa sa pag-amuma sa parokya, no? So matag Domingo, doon na si Santos Gamisa, human sa Santos Gamisa, pakalawaton ang masakiton, o doon ay magpadihog, dihogan o sam. So part na siya, no? So mo extend kag 2 hours kapin para sa pag-amuma sa mga masakiton. Pero before sa misa, andamo na daan, suruyo na sa mga nurses niya ato sa nursing station, mag dito'y mukuyog sa, no? Uuban sa panahon sa pagkalawat. So dihay one time, dihay gisang talanahan. Pag humagsang talana, maingon siya, Padre, pwede ba mo gunit sa imuhang stula? Eko, sige. So, gitagaan ako siya pipila ka gutlo tungod kay nag-ampo siya. Pero diha sa kung una-una, ang mitumaw dayon katong may tungod sa encounter sa babae nga gitalinugan huwag ni Jesus. Nga miingon siya, bisan man lang makakupot ako sa sinsiyang biste. Mamaayo ako. So, gitabangan sab na akong pag-ampo ang mausap nga babae. Siguro makaigsunan daghantag mga pamaagi diha sa ato ang pag-amuma sa panahon nga adunay mga masakiton or kita mismo ang nasakit. Huwag daghantag mga ritual. Anaa mo duol tag mga doktor aron madiagnose kung unsay ato ang gipamati. Pero ang atong pagtuo sa makaayo ka nato, no? Mao ka na munahungup kita sa mahal nga birin sa rigla, no? Uguban pang mga santos, no? Tugod kay anaa, gusto patang maayo, no? Gusto patang mahiuban nato ang mga mahal nato sa kinabuhi. Mao man kay makaigsunan sa ato ang pagbasa karon sa ato ang ebanghelyo, ang opisyal aduna siya'y masakiton nga sulugoon, no? Pero tungod sa iyahang dako nga pagtuo, ug dili lang kini mo iyang gihuptan, nagupot usab siya sa pagka mapaubsanon. Ana ang iyang dako nga pagpaubos. Gitanggal niya ang iyang pagka-opisyal, miduol siya kang Isos, ug nangaliw po kaniya nga ayuhon ang iyang sulugoon. Ang iyang pagpaubos bunga sa iyang pagtuo nga nakasabot siya kung kinsa si Isos. Mausap kini nga pagpaubos nga ang simbahan nag-imbita ka nato nga ipaambit sa matag panahon nga muduol kita sa Ginoo diha sa pagkalawat sa panahon sa Santos nga Misa. Kini nga opisyal maigsuon mao nga ato ang modelo sa pag-ampo. Ang epekto sa pagtuo ni imong tawhana nagdala kang Jesus diha sa pagkatingala og natandog ang iyang kasing-kasing. Og naluoy si Jesus ngadto kaniya sa iyahang gipangayo para sa kayuhan sa iyang sulugon. Magigsuon kita usab makatandog sa kasing-kasing ni Jesus kung nag-ampo kita uban sa atong dako nga pag-amuma para sa tao o mga tao nga nanginahanglan. Mangutan na kita karon sa atong kagalingon. Ang opisyal miduol kang Jesus para sa iyang nasakit nga sulugon. Kinsa kaha nga tao o mga tao nga nanginahanglan nga atong dalhon ngadto sa Ginoo. Painog palihog para sa katalingbanong pag-abot. Sa atong pagsulod ng panahon sa Adbiento, sa kinasing-kasing, mag-ampo kita ngadto sa Dios sa atong amahan, sa ingon mapuslan nato ang kahigayunan alang sa bag-ong sinugdanan diya sa grasya. Muingon kita, manggiluyong Dios, dungga ang among pag-ampo. Manggiluyong Dios, dungga ang among pag-ampo.